ang pagkabalhin sa pagbalaan sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo, wala kini gitugot sa balaan nga kasulatan kay minugna ra kini gikan siya sa Iglesia Katolika. Dunay mga pagtulunan karon nga walay pasikaranan gikan sa balaan nga kasulatan. Minugna lamang tinudlo og mga tao, unya karon naghinay-hinay siya sa pagkamang ngadto sa sulod sa ato nga mga iglesia. Institution of the Sabbath, ang pagtukod sa adlawng igpapahulay, ukon ang tugon sa Dios may tungod sa adlaw nga igpapahulay. Kung maghisgot gani kita og tugon mga kaigsunan, usa kini ka importante nga bagay nga gihatag sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan aron dili gayud kini malimtan, mahatagan og mayong pagtagad sa mga katawhan tungod sa kaimportante niini. Ang iyang importansya mga higala ato karon nga isaysay ug ato karon nga tukion pinaagi sa balaan nga kasulatan. Pero akong pahinumdum kaninyong tanan higala nga sulod sa pipila ka mga gabii, gani napulo na ka mga gabii, di naghisgot kitag daghan na nga mga pagtulunan gikan sa balaan nga kasulatan. Ang akong pagpahinumdum kaninyo nga kining gabiuna karon sa atong paghisgutan nga topiko, maghangyo ako kaninyo nga atong giyong dapiton ang Espiritu nga mao'y motudlo sa atong mga kasing-kasing. Kay posible, kini karon nga topiko nga atong paghisgutan, usa kini ka topiko, bagay nga posible wala pa nato madunggi kaniadto or wala pa kita masayod. Pwede pod mga kaigsunan nga kini nga topiko mutandog sa daan na natong mga pagtulunan nga atong nadawat sa una na natong mga ginikanan. Pero akong isulti kaninyo, walay pulong nga inyong madunggan karon nga minugna sa among personal nga panguna-huna sa mga magsusulti dinhi, kung dili ang tanan nga mga mensahe nga atong madawat gikan gayod sa balaan nga kasulatan. Mao na nga sa matag karon ug unya makita ninyo sa atong nga screen nga atong gina-project mga kaigsunan ang mga teksto nga atong gikutlo gikan sa balaan nga kasulatan sa pagpamatuod nga ang tanan natong gisgutan dinhi gikan gayod sa Biblia, pulong nga gikan gayod sa Ginoo. Mao nga naghangyo ko nga atong ablihan ang atong kasing-kasing huna-huna karon sa topiko nga posible karon pa kita masayod. Mao nga andamon nato ang atong kaugalingon, nining importante kayo natong paghisgutan ang pagtukod, ang pagpalig-on, ang pagpatindog sa Dios sa adlaw nga igpapahulay. Niayo sa kasugilanon higala, kaniadto dugay na kayong mga kapanahunan ug mga katuigan. Sa kasaysayan sa kalibutan, ang mga tao nagtuog yun sa teorya nga gitawag og geocentric theory. Nga ang buot ipasabot mga kaigsunan, ang kalibutan mao ang sentro sa solar system. The Earth is the center of the solar system. Mao kini ang gikuptan nga huna-huna pagtuo sa mga tao, dugay na kayo nga mga katuigan, mga kaigsunan, ug walay nangahas sa pag-usab niini kay nagtuo sila nga mao gayud kini ang tinuod diin ang sentro sa solar system, mao gayud ang kalibutan nga ato karon nga gitindugan. Apan dunay usa ka tawo, usa ka kanang tawo nga gikan sa Poland, Copernicus, naningkamot siya higala sa pagtuon, sa pagtuki, sa pagsusi, pagkonfirmar kung tinuod ba gayod nga ang kalibutan nga tong gitindugan dinhi mao ang sentro sa solar system. Naningkamot siya sa pagtuon, pagsusi, pag-search kung aduna ba gayoy kamatuoran. Pero nadiskubrihan ni Copernicus mga higala nga dili di ay ang kalibutan, ang Earth mao'y sentro sa solar system. Kung dili mao di ay ang adlaw. So gikan sa geocentric theory, gitawag na niya kini og heliocentric theory. The sun is the center of the solar system. Pero dugay na nga mga katuigan, ang gikuptan nga pagtuon sa mga tao, ang gikuptan nga huna-huna sa mga tao, mga kaigsunan, nga ang kalibutan mao gayud ang sentro sa solar system. Not until nga nadiskubrihan kini ni Copernicus na it's not actually the Earth which is the center of the solar system, but the sun, heliocentric
the sun is the center of the solar system. Doon na pailain, mga kaigsunan. Kaniadto ang mga tao, nagtuo gayod, nga ang damang urang kaka, doon na lang siya'y unom kabuok ka mga tiil. Sa daghan nga mga katuigan, ang mga tao nagtuo, nga maugyod niya ang tinuod, nga ang kaka, unom ra kabuok ang iyang nga tiil. Kay kinsa bagyod pod ang muhagit, mga kaigsunan, sa kinaadman ni Aristotle, kay siya man ang nagtudlo ninis mga tao, dugay na nga mga tuig, maugyod ni ang gikuptan nga nahuna sa mga tao, nga ang kaka dunay unom kabuok nga tiil. Hangtod, mga kaigsunan, nga usa ka sikat nga biologist nga si Lamarck, naningkamot sa paghagit ni ini nga na-discovery, mga kaigsunan, ug iyang gitun-an, gisusi, hangtod nga na-discovery niya, nga dili di ay unom, kung dili 8. Sa dugay ng mga katuigan, sa wala pa na-discovery, ang moderno nga pagdiscovery sa siyensya, nagtuo ang mga tao, mga kaigsunan, sulod sa daghan nga mga katuigan, nga ilang gikuptan nga panghuna-huna o pagtuo, mao'y tinuod, not until nga dunay bag-o nga na-discoveryhan, nga moderno nga pagtuon sa pagsupak sa ilang naanda na nga huna-huna. Ang pangutana, higala, posible ba nga karon sa atong mga kapanahunan, dunay mga pagtulunan karon nga walay pasikaranan gikan sa balaan nga kasulatan, minugna lamang tinudlo og mga tao, unya karon naghinay-hinay siya sa pagkamang ngadto sa sulod sa atong nga mga iglesia? Posible ba, mga kaigsunan, nga dunay mga tao karon nga nagsunod sa mga pagtulunan sa usa ka relihiyoso nga pundok og denominasyon, pero ang ilang gikuptan nga pagtulunan, mga pagtudlo lamang sa mga tao ug walay pasikaranan gikan sa balaan nga kasulatan, ug sa daghan nga mga tuig nagtuo sila nga maugyod ni ang kamatuoran. Ato kining pag-isgutan, mga kaigsunan, karon nga gabi, manghinaot ko nga doon na kita'y makuha o makutlo nga mga pagtulunan taliwala niini. And so, the reason you are attending this series of Bible presentations is because your heart longs for the truth. Ang pinakadako nga hinungdan, nganong kita karon, mga kaigsunan, nagtanaw, nagsunod ug nagsubay sa matag gabii nga pagmensahe sa balaan nga kasulatan, tungod kay ang atong kasing-kasing naghandom gayod nga makakaplag kita sa kamatuoran ug sa mensahe nga gitudlo gikan sa balaan nga kasulatan. And so, ang kaaway naning kamot, ang gahom sa kangit-ngit naning kamot, higala, nga dili nato madiskubrihan kining topiko nga atong pag-isgutan karon nga gabi, kay nasayod siya nga sa diyang ato kining hisgutan ug sa diyang ato kining mabatnan, nasayod siya nga makiling gyud ang atong kaugalingon ug kinabuhi gikan sa kalibutan ngadtos pagsimba sa tinuod gayod nato nga Dios. In fact, naningkamot siya ang gahom sa kangit-ngit nga iyang mataptapan ang mga mata sa kadaghanan sa mga tao aron nga dili kini makakita sa kamatuoran nga gitudlo sa Biblia. Ug daghan kayo, mga kaigsunan, sa mga tao ang naingon sama niini. Matud pa sa Mateo 24:37. Maingon kaniadto sa mga adlaw ni Noe, mao man usab unya ang pag-abot sa anak sa tao. Unsa man di ay ang naitabo panahon kaniadto sa adlaw ni Noe, panahon sa lunop, gibana-bana, mga kaigsunan, nga dunay 2 to 3 milyones na ka mga tao kaniadto sa wala pa nahitabo ang lunop sa kalibutan. Nagwali si Noe 120 katuig sa pagpasidaan sa mga tao nga ang Dios magasilot sa kalibutan, magapadala siya tubig, lunop sa pagsilot sa daghan nga mga tao kung dili sila maghinulsol sa ilang mga sala. Sulod sa 120 ka mga katuigan, higala, dunay 8 lamang ka mga tao ang mituo o mituman sa mao nga pagpasidaan sa Dios. Mausab niyang mahitabos katapusan nga mga higayon. Mga kaigsunan, sobra 7 ka bilyon na ang mga tao, ang populasyon sa tibok nga kalibutan. Pero ang pangutana, pipila lang ka mga porsyento karon sa mga tao ang miduol nga dos pagsusi sa balaan nga kasulatan ug sa pagpakita nga andam sila mutuki sa mga kamaturan nga gikan gayod sa Biblia. Mao nga karon nga gabi, Juan 8:32 nag-ingon, kamo mahibalo sa kamaturan
ug ang kamatuoran magahatag kaninyo og kagawasan. Nagpasabot nga sa atong pagdiskubre higala sa kamatuoran, maghatag kini natog katinawan, maghatag kini natog kalinaw ug labaw sa tanan, maghatag kini kanato og direksyon sa ato nga kinabuhi. Kay ang kaaway naning kamot, naninguha gayod sa pagtuis sa kamatuoran aron sa paglingla sa mga katawhan sa Dios. Ang Biblia nagpasidaan. Deuteronomio 4 versikulo 2 nag-ingon, dili kamo magadugang sa pulong nga akong gisugo kaninyo, ni pagakunhuran ninyo kini. Mao ni ang tugon ni Kristo higala, aron nga pagabantayan ninyo ang mga sugo ni Jehova nga inyong Dios nga akong gisugo kaninyo. Nagtugon si Kristo, nagtugon ang Dios nga dili ibanan ang iyang pulong, dili dugangan mga kaigsunan. Kay kung unsa ang kamaturan kaniadto, magpabilin kana nga kamaturan hangtod yud sa katapusan sa kalibutan. Pero dunay gitagna ang balaan nga kasulatan higala. Gitagna nga dunay usa ka pangulo sa usa ka relihiyoso nga pundok nga naninguha, naningkamot sa pagtuis, sa pag-usab, sa kasuguan ug sa kamatuoran sa Ginoo. Ato kining hisgutan, unsa ang ilang mga pagtinguha, unsa ang ila nga mga pagpaningkamot. Kini nga gamay nga sungay nga gitagna sa Daniel 7:25, magapamulong siya batok sa kaytasaan, magatinguha sa pag-usab sa kasuguan nga gihatag sa Dios ngadto sa iyang nga mga katawhan. Sa unsa nga tuyo, doon na sila personal nga mga agenda, mga kaigsunan, katuyuan nganong ila kini nga gitinguha sa pagpaningkamot nga usbon tuison ang sugo nga gisulti sa Dios. Tanawa ang tagna higala. Daniel kapitulo 7 versikulo 25, mao ni ang tagna natuman kini og ato kining hisgutan karon, giunsa sa pagtuman. Og siya musulti sa dagkong mga pulong batok sa halangdon uyamot. Siya buot pasabot kadto ni mga kaigsunan ang usa ka pangulo sa usa ka relihiyoso nga denomination, ang gamay nga sungay, musulti, magapamulong siya dagko nga mga pulong. Buot pasabot iyang panamastamasan, dili niya tahuron ang pulong sa halangdon uyamot sa Dios, mga kaigsunan. Og magapaluyas sa mga balaan, pasabot linglahon niya ang mga katawan sa Dios, so og siya magahuna-huna sa pag-usab sa panahon og sa kasuguan. Bantayin ninyo, duha kabutang ang iyang paningkamutan nga usbon, ang panahon ug ang kasuguan. Bantayin ninyo kini. So nagpasabot duha ni ang panahon ug ang kasuguan, iyang paningkamutan sa pag-usab. Higala og mga kaigsunan, there is only one commandment in the 10 that talks about time, and it's only the Sabbath commandment. Sa napulo kasugo higala, usara gyud kasugo diha sa napulo nga naghisgot og panahon ug kana mao ang sugo may tungod sa adlaw nga igpapahulay. Ang dugang pasabot nini ato kining hisgutan sa unahan, tanawa baya ninyo. Exodo 20 versikulo 8. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ini. Sa unom ka adlaw, buhaton mo ang tanan mo nga buhat ug ang imo nga mga buluhaton pagahimoon sa unom ka mga adlaw. Dunay panahon, mga kaigsunan. Okay? So ato ning hisgutan, unsay buot pasabot. Ang pangutana, kinsa ang mitinguha sa pag-usab sa kasuguan? Pangutana, mga kaigsunan, si kinsa ba ang naningkamot, naninguha sa pag-usab sa kasuguan? Ang Dios ba mismo? Si Kristo ba mismo, mga kaigsunan? Ang tubag, dili. Kay ang Biblia nagsulti, Salmo 89:34. Dili ko pagalapason ang akong mga tugon. Ang Dios mismo nagsulti niini. Ni pagailisan ang butang nga migula sa akong mga ngabil. Pagkaklaro kayo niini, mga higala, ang Dios wala gayod mag-usab sa iyang tugon. Ang Dios wala gayod magbag-o sa iyang kasuguan ug labaw sa tanan, higala. Ang Dios wala maghatag og kagahom sa usa ka iglesia unibisan kinsa alang sa pagbag-o niini. Dako kini nga pulong nga atong hinumduman, mga kaigsunan. Pero sultian ko kamo,
bisan ang Dios nagtugon nga dili dugangan, dili ibanan, dili bag-ohon ang iyang nga kasuguan, kay ang Dios wala man naghatag otoridad, wala maghatag kagahom sa kang bisan kinsa nga usbon ang kasuguan sa Dios. Pero sa kasaysayan sa kalibutan higala, dunay usa ka pangulo sa usa ka relihiyoso nga pundok nga naningkamot sa pagtuis, sa pag-usab sa kasuguan, mga kaigsunan, ug sumala pa sa kasaysayan, nag-admitar kini ang mga manunulat sa Iglesia Katolika Apostolika Romana nga mao kini ang musunod ato kining gikutlo, mga kaigsunan, aron nga makasulti kamo nga dili kini siya minugna lamang sa atong personal nga hunahuna, kung dili duna gayud kitay basihan. Gikan kini sa Doctrinal Catechism, page 174, nag-ingon ang pangutana: aduna bay laing paagi nga mapamatud-an nga ang iglesia adunay gahom sa pagmugna, pagtukod og pista sa mga sugo? Aduna ba, mga kaigsunan? Tanawa ang tubag sa mao nga pangutana. The same page, ang pagkabalhin sa pagbalaan sa adlawng Sabado ngadto sa adlawng Domingo, wala kini gitugot sa balaan nga kasulatan, kay minugna ra kini gikan siya sa Iglesia Katolika. Okay? Ato kining gikutlo sa Doctrinal Catechism. Ang pangutana, how did the change of the Sabbath to Sunday occur? Nganong giunsa, mga kaigsunan, ang pagkabalhin sa pagbantay sa adlawng igpapahulay gikan sa Sabado ngadto gyud sa adlaw nga Domingo? Nan kun ato nga tan-awon ang kasaysayan, igala, si Constantine nga siya ang hari kaniadto sa Roma tuig 321. On the venerable day of the sun, mauni ang iyang pulong. By the way, siya ang hari nining higayuna, mga kaigsunan. Naningkamot siya nga iyang hiusahon ang iyang imperyo. Tanan niya nga mga nasakop nga manasod, gusto niyang hiusahon. Mao nga pagtan-aw niya nga ang mga palibot nga mga nasakop niya nga mga nasod, kasagaran sa mga tao, mga paganuman, ug nagsimba sa gitawag nilag Sun God sa unang adlaw sa semana. Matod man ni Constantine, usa ka pinepektibo nga paagi nga mahiusa ang mga tao, mao ang paghiusa sa pagsimba ninang adlaw sa first day of the week nga gisimba nila ang Sun God. Didto kana nagsugod, mga kaigsunan, og didto naghiusa ang Roman government and the Roman Church. Mao nga nagsugod kini, mga kaigsunan, ang pagsimba na sa unang adlaw sa semana. Niya ang gisulti sa The Christian Sabbath, page 16. The Catholic Church, for over 1,000 years before the existence of a Protestant, by virtue of her divine mission, changed the day from Saturday to Sunday. Ato lang ning gikutlo, gibasa, alang sa pagpamatuod higala, nga wala kita magtumo-tumo dinhi, gikutlo ni nato, gikan gyud sa basaw niya pay dugang. The Faith of Our Fathers, pages 111 to 112. According to Cardinal James Gibbons, he said, you may read the Bible from Genesis to Revelation, and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. Basahon nato ang Biblia gikan sa unang panid hangtod gyud sa katapusan nga panid sa pinadayag, pero wa gyud tay mabasa higala nga usa ka linya nga nagtugot sa kang bisan kinsa nga balhinon ang adlaw ng igpapahulay gikan sa Sabado padulong ngadto sa adlaw nga Domingo. Atong pangutanon, mga kaigsunan, unsa man di ay ang giingon sa kasuguan may tungod sa adlaw igpapahulay? Dili nato nilanganon. Kung doon na kamoy mga Biblia higala, pwede kamong magtakin og mga Biblia diha sa inyong kilid sa pagpamatuod nga kining mga teksto karon nga tong gibasa gikan gayod kini sa balaan nga kasulatan. Sunsay gisulti sa Biblia sa kasuguan may tungod sa sugo sa adlaw igpapahulay. Balikan nato Exodo Kapitulo 20. Ug ako magpahinumdum kaninyo nga kining Kapitulo 20 sa Exodo higala, mao kini ang kapitulo di nato mabasa ang napulo kasugo sa Ginoo. Mao ni ang gisulti may tungod sa adlaw igpapahulay. Hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan niini.
Kanang pulong nga hinumduman mga kaigsunan, importante kayo kana. Kay nagpasabot kini nga kaniadto sa wala pagisulat sa Dios ang napulo kasugo sa duha ka papan sa bato pinaagi sa iyang mga tudlo dunay igpapahulay ng daan nalimtan lang sa mga tao sa dihang naulipon sila didto sa Egipto gisulat kini balik sa Dios sa pagpahinumdum sa Dios nga kinahanglan tagdon tahuron ug tamdan gayod ang adlaw nga igpapahulay. Nagsulti siya sa unom ka adlaw magbuhat ka. Buhaton ang tanan nga mga buluhaton. Apan ang adlaw nga ikapito, mo'y usa ka adlaw nga igpapahulay alang kang Jehova nga imong Dios. Giklaro gayud kana sa Ginoo. Nining adlaw, dili ka magbuhat. Ikaw, bisan pa ang imong mga anak o si bisan kinsa nga naa sa tugkaran sa imong mga balay, kinahanglan managpahulay, muhunong sa pagbuhat panahon sa adlaw nga igpapahulay. Unsang adlaw ang adlaw nga igpapahulay? Higala, ato gihapon nga basahon, pinaagis balaan nga kasulatan. Sumpay sa tong gibasa kaganiya. Ang tubag, unsa bang adlaw? Ang adlaw nga igpapahulay niya. Apan, ang adlaw nga ikapito. Kung sa English pa mga kaigsunan, but the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. Kanang article mga kaigsunan nga the, sa English, very specific na siya. Sa laktod nga pagkasulti, giklaro gayud sa Ginoo ngang adlaw nga igpapahulay, adlaw nga ikapito. But the seventh day is the Sabbath of the Lord your God. Ang adlaw ikapila, ikapito. Mao ang adlaw nga igpapahulay alang sa atong Dios. Ang Biblia ay gala nagsulti nga ang adlaw nga ikapito, mao ang adlaw nga igpapahulay sa Ginoo. Apan ang pangutana, unsa mangpung adlaw ang adlaw nga ikapito? Kung nasayra na karon nato ng adlaw nga ikapito, mao ang adlaw igpapahulay sa mga adlaw ang adlaw ikapito. Niya mga kaigsunan, Biblia ra gihapon ang atong patubagon. And by the way, akong pasalamatan Pastor Gerson Arellano, ako ning gihulam mga kaigsunan kini nga Biblia, the Catholic Bible, Douay version, kay mas klaro ang version ni ini mga kaigsunan. Ug ako kining gihulam, gikan kaniya, tan-awa ba ang gisulti dinhi? Mas klaro siya. Exodo 20 versikulo 8 sa pagtubag unsang adlaw ang adlaw ikapito. Niya, hinumduman nga santoson mo ang adlaw sa Sabado. Kanang Sabado mga kaigsunan, kinastila na siya nga pinulungan. Gihulam nato sa Binisaya. Munang gihubad sa Douay version mga kaigsunan, dili lang kay adlaw ikapito ang gibutang kung dili Sabado gyud. Naa pa kun pa hulay. Niya ang gipadayon mga kaigsunan. Apan sa ikapito ka adlaw nga iya sa Sabado kun pahulay sa Ginoong Dios nimo dili maghimog bisan unsa nga buhat. Pagkaklaro niya na gikan na siya sa Douay version. Now adto ta sa mga extra biblical resources kung musibo ba ang ilang gisulti ngadtos gisultis balaan nga kasulatan nga ikapito nga adlaw Sabado. Mao ni ang gisulti mga kaigsunan. Webster's New 21st Century Dictionary. Seventh day, Saturday, the seventh day of the week. Klaro, mao ning gisulti sa dictionary nga ang ikapito ka adlaw mao ang adlaw nga Sabado. Ug kun duna kamoy mga kalendaryo diha sa inyo nga kilid, makita ninyo higala nga ang adlaw ikapito sa atong mga kalendaryo mao ang adlaw nga Sabado. Nagsugod ang atong semana sa unang adlaw sa Domingo, natapos kini Sabado adlaw nga ikapito. Klaro, makasiguro ba kita higala nga ang Sabado mao gyud ang adlaw ikapito sa semana? Sumala sa gisulti sa balaan nga kasulatan, makasiguro ba kita pinaagis pagkuhag mga pangitabo sa balaan nga kasulatan? Asulayan nato mga kaigsunan. Niya, sa panahon sa paglansa ni Kristo dito sa cross, kauban sa duha katulisan, sa iyang wala ug sa iyang tuo. In fact, matagtuig mga kaigsunan, ginasaulog kini sa atong mga higala, gitawag kini natog Semana Santa. Nga magsaulog kita Huwebes Santo, Biyernes Santo, Sabado de Gloria ug Domingo de Pascua. Mao kini ang nahitabo. Usa kini sa magsulti kanato sa pasunod sa adlaw sumala sa gisultis balaan nga kasulatan. Ang mga Hudiyo mihangyo kang Pilato nga balion nila ang mga bitiis sa mga tao nga gilansang sa krus unya kuhaon sila.
nihangyo ang mga tao. Ngailang panaugon ang gilansang. Kay namatay naman, alas 3 sa hapon namatay si Kristo. Kuhaon nila ang patay nga lawas. Sa unsa nga tuyo, nagsulti ang sunod nga teksto. Gihimo nila kini kay Bernes man kadto. Unsang adlaw higala? Bernes. Unsa man ang Bernes? Adlaw sa pagpangandam. Giklaro gidiha sa bersyon nga tong gibasa. Sa pagkamatay ni Kristo, Bernes di ito siya. Ang Bernes higala, gitawag kana nila kaniadto adlaw sa pagpangandam. Nganong adlaw man sa pagpangandam, tanawa ang sunod nga teksto. Og dili sila buot nga magapabilin ang mga lawas didto sa krus sa adlaw nga igpapahulay. Ngano man kay sanglit ang umalabot nga adlaw nga igpapahulay, balaan man kaayo. Klaro mga kaigsunan, no? Bernes, adlaw sa pagpangandam, unya musunod ang adlaw nga igpapahulay. Aun sa mga adlaw ang sunod sa Bernes, Sabado. So klaro mga kaigsunan dinhi sa teksto nini nga incident mga kaigsunan ang pasunod sa adlaw. Pagkahuman si Kristo gilubong nila, human gilubong si Kristo, pagkahuman sa tulo ka adlaw nabanhaw siya. Mateo 28:1. Duay version gyapon ni ang atong gibasa. Tapos sa adlaw nga igpapahulay, sa pagbanag-banag na sa adlaw nga Domingo. Pagkaklaro, pagkahuman sa adlaw nga igpapahulay, sayo kayos buntag mga kaigsunan, sila si Maria Magdalena, kauban sa uban nga mga babae, ming bisita kang Kristo sa paglantaw sa kahimtang niya dito sa lubnganan. Mao niyang sumada. Bernes, adlaw sa pagpangandam, umalabot ang adlaw ng igpapahulay. Sabado, adlaw ng igpapahulay. Ang Domingo, may unang adlaw sa simana, maunang adlaw na banhaw si Kristo. O klaro higala nga kining Sabado, mao ang gipahulayan sa mga tao kaniadto pagkahuman sa Bernes, adlaw ng pagpangandam. Ang Biblia nagpamatuod nga ang adlaw igpapahulay, adlaw nga Sabado, gitamdan kini sa mga tao kaniadto, gitahod kini sa mga tao kaniadto. Nganuman tungod kay ang adlaw nga igpapahulay, handumanan kini sa pagka manlalalang sa Dios ug nga kita gilalang sa Dios, sumala sa gisultis balaan nga kasulatan nga sa unom ka adlaw gibuhat ni Jehova ang langit ug ang yuta ug ang tanan nga anaani ni ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito. Higala, basahon nato ang Henesis 2:1 ngadto sa 3. Di na human sa Dios ang mga langit ug ang yuta, ang tibuok nga panon kanila, ug sa adlaw nga ikapito natapos sa Dios ang buhat nga iyang gihimo ug mipahulay siya sa adlaw nga ikapito gikan sa tanan niyang mga buhat nga iyang gihimo ug gipanalanginan sa Dios ang adlaw nga ikapito ug nagbalaan niini. Mga kaigsunan, do na lay tutulog ka mga butang nga gihimo ang Dios sa adlaw igpapahulay. Una, iya kining gipahulayan. Ikaduha, iya kining gipanalanginan. Ikatulo, iya kining gibalaan. Mga kaigsunan ug mga higala ko, wala kini nagpasabot nga ang Dios gikapoy sa iyang paglalang sa kalibutan. Kung dili, mga kaigsunan, nasayod ang Dios nga ang mga tao, nga iyang mga katawhan, kapuyon sa malabot nga mga panahon. Munang iyang gihimo ang iyang kaugalingon nga sumbanan alang sa pagtahod sa adlaw nga igpapahulay. Ang usa ka semana, 7 ka mga adlaw. Pero sa 7 ka mga adlaw, higala, usara gyud ka adlaw ang gipahulayan sa Dios. Usara kaadlaw ang gipanalanginan sa Dios, usara kaadlaw ang gibalaan sa atong Dios. Nagpasabot mga kaigsunan, usa ra gyud kaadlaw ang pinasahi sa 7 kaadlaw sa semana ug kana nga adlaw mao ang adlaw nga ikapito, adlaw nga igpapahulay alang sa mga katawhan sa Dios. Giyon sa paggamit sa ubang teksto ang pulo nga balaan or sanctify. Tanawa baya ninyo? The word sanctify is to separate, to set apart, to make holy, and to make sacred. Buot pasabot ang pulo nga pagbalaan, mga kaigsunan, gilain kini, gigahin sa laktod nga pagkasulti, ang adlaw igpapahulay, gilain sa Dios, gigahin sa Dios, aron pahulayan sa mga tao, mahimo kining timaan, alang kanila, o alang kaniya, nga Dios nga mao'y magbubuhat sa kalibutan. Ngani, mga kaigsunan, sa panahon sa iyang pagpaulan sa mana didto sa kamingawan, makita natog unsa gyud ka importante alang sa Ginoo
ang adlaw igpapahulay. Nagsulti siya, kada adlaw mamunit mo mana. Pero igo lang anang adlaw, kay pagkaugma, kung magpunit mo, mosubra pagkaugma, mga panos na. Pero pagkaadlaw nga Biyernes, mga kaigsunan, ang sultis Ginoo, inyong tingubon, pagkaugma, kay nagkaugma, adlaw igpapahulay, wala kamoy makita nga mana sa tugkaran sa inyong mga balong-balong kay adlaw igpapahulay. Pero tungod sa pagkagahi, sa liog sa mga taong mga kaigsunan, wala sila maminaw sa instructions Ginoo, namunit gihapon sila, unya dayon pagka-Biyernes, nga ipatingob sa Dios ang pagpamunit, wala na hinuon sila nanguha, kay nahadlok sila, nga tingali pagkaugma, mapanos ra gyapon kini. Pagkaugma, kay adlong igpapahulay, wala sila'y nakita nga mana sa tugkaran sa ilang mga balong-balong. Nagpasabot lamang kini, higala, unsa ka importante gayud, alang sa Dios ang pagtamod ug ang pagtahod sa adlaw nga igpapahulay. Pangutana, gimugna alang kang kinsaman ang adlong igpapahulay. Kay matud pa sa uban, ng adlong igpapahulay, alang lang sa mga Hudiyo, niya ang tubag sa balaan nga kasulatan, mga kaigsunan. Ug siya mingon kanila, ang adlaw nga igpapahulay, gibuhat alang sa tao, dili ang tao, alang sa adlaw nga igpapahulay. Kay mga kaigsunan, sa paglalang sa Dios sa kalibutan, wala pa'y mga Hudiyo, pero didto nang daan ang adlaw nga igpapahulay. Sa laktod nga pagkasulti, ang adlaw nga igpapahulay, mga kaigsunan, gibuhat kini, dili alang lang sa mga Hudiyo, kundi alang sa tanan nga mga tao, nga pahulayan ug tamdan kini, alang sa pagsimba ug sa pagtahod sa atong Dios. And some people said that the Sabbath is a sign of works. Mga kaigsunan, no. Because the Sabbath is a sign of rest. Ang adlaw igpapahulay, dili kini siya, mga kaigsunan, buhat aron kita maluwas, kung dili ang adlaw nga igpapahulay, timaan kini sa usa ka pahulay sa pagpasidungog sa Dios nga nagbuhat ug naglalang sa ato nga kalibutan. Mga kaigsunan, matod pa sa uban, dili na kita ilalom sa balaod, ilalom na kita sa grasya, mao nga dili na nato kinahanglan nga sundon ang balaod, lakip na ang adlaw nga igpapahulay, kay giluwas na kita sa Dios, pinaagi sa grasya. Tinuod kana, mga higala ko og mga kaigsunan, apan tan-awa baya ninyo ang gisulti sa Roma 6:15. Nan unsa man magpakasala ba kita, kay dili man kita ilalom sa kasuguan, kung dili sa grasya? Ang sulti ni San Pablo, palayo kana. Subot bang pasabot, tungod kay ilalom na kita sa grasya, pwede na natong supakon o dili tumanon ang mga kasuguan, lakip na ang adlaw igpapahulay. Ang tubag, mga kaigsunan, dili kay ang pagtuman sa kasuguan, pagpakita kini nga nahigugma kita sa atong Dios nga manluluwas, nga mao si Kristo. Just because we are under grace doesn't give us the freedom to break one of the 10 commandments. Dili bot ipasabot nga naluwas kita, pinaagi sa grasya, nga duna na kitay kagawasan pa sa pagsupak sa bisan unsa nga sugo diha sa napulo kasuguan sa ato nga Ginoo. Kay sa pagtahod sa adlaw nga igpapahulay, higala ato nga gitahod ug atong giila ang Dios sa adlaw igpapahulay, ug ato siyang gisimba sa pag-ila nga siya ragyud ang bugtong nga makaluwas kanato gikan sa atong mga kasalanan. Nganong gimando man sa Dios ang pagbalaan sa adlaw nga Sabado? Ang tubag, mga kaigsunan, Ezekiel 20, versikulo 20. Og balaana ang akong mga adlaw igpapahulay, og sila mahimong usa katimaan sa taliwala kanako ug kaninyo, aron kamo makaila nga ako mao si Jehova nga inyong Dios. Ang adlaw nga igpapahulay, timailhan, simbolo kini, mga kaigsunan, nga kung nagtamod kita niini, makita sa Dios nga kita kabahin sa iyang dako nga panimalay dinhi sa yuta, kay nagtamod kita sa adlaw nga igpapahulay, nga timaan sa iyang mga katawhan dinhi sa kalibutan. So karon, the question is, what is our guide? Unsa ba ang giya sa ato nga pagkinabuhi? Unsa ba ang giya sa ato nga paglakat?
ang mga pagtudlo ba nga minugna lamang sa mga tao ug mga pangulo sa mga relihiyoso nga mga pundok, o ang Biblia ba mao ang giya o may tamdanan nato sa tong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan? Si kinsa ang atong agalon, mga higala? Si Kristo ba nga nagluwas ka nato pinagi sa grasya, o ang mga pangulo ba sa ato nga mga iglesia? Si Kristo ba nga mao'y nagsakripisyo sa pagpakamatay aron hatagan kitag paglaom sa tunga kinabuhi, o ang mga pangulo ba sa iglesia nga nagmugna og mga bag-o nga mga pagtulunan sa pagtabon sa kamaturan diha sa balaan nga kasulatan? Ato kini karon nga pagpili, mga hinigugma namo nga mga kaigsunan og mga higala, diin ang ato nga pagpili. Pilion ba nato ang Biblia nga mao'y sumbanan sa atong pagkinabuhi espirituhanon sa kalibutan, o ang tradisyon ba nga pagtudlo lamang sa mga tao? Mao ba atong pilion ang pagsunod sa balaod sa Dios, o palion nato ang balaod sa tao? Mao ba atong pilion ang pagsunod sa kamatuoran o sa mga bakak nga mga pagtudlo? Mao ba atong pilion ang dalan nga iya sa Dios, o ang dalan ba nga iya sa tao? Ang Dios nagsulti nga kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ang gugma, mga kaigsunan, maghatod ka nato ngadtos pagkamatinumanon. Ang gugma, maghatod ka nato ngadto sa pagtuman sa napulo kasugo sa Dios, ug ang gugma ngadto kang Kristo, magasunod ka nato sa pagdawat, sa pagtahod ug sa pagtuman sa adlaw nga igpapahulay. Ug sa dihang mamalandong ka sa pagsakripisyo ni Kristo, sa diyang mamalandong kita sa iyang pagbiya gikan sa harianon nga tronos gingarian sa mga langit, may kanaog dinis kalibutan, alang sa pagluwas kanato, alang sa paghulip sa atong mga kasaypanan, makapamalandong kita, mga kaigsunan, sa diyang madunggan nato si Kristo nga magsulti kanato, kaninyo ug kanatong tanan karon, nga kung nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo. Ang akong pangutana, higala, maway handom sa imong kasing-kasing karon nga imong ipadayag ang imong paghigugma ngadto kang Kristo. Maway imong handom karon sa imong kasing-kasing nga suklian ang pagsakripisyo ug ang paghigugma ni Kristo kanatong tanan, ug kana nga paghigugma, kana nga handom sa imong nga kasing-kasing. Ato kana nga himuon nga tikang, mga kaigsunan, ang pag-abli sa ato karon nga kasing-kasing, dawaton si Kristo, pasudlon siya sa ato nga kinabuhi aron iya kitang giyahan sa pagkinabuhi diha sa pagka matinumanon. Kung imo nga handom, higala, nga magapadayag ikaw sa imo nga gugma kang Kristo pinagis pagka matinumanon sa iyang mga tulumanon ug sa iyang nga kabubuton, mahimo ba nga manindog kita aron maghiusa kita sa atong pag-ampo ug sa ato nga pagpanugyan sa atong kaugalingon ngadto sa Dios? Gihangyo ko kamong tanan, kung hain man kamo karon, nagtigom sa inyo karon nga pagsimba ug pagsunod nining atong programa,